Nadawat mo na bang labaw nga gasa sa Dios? Naangkon mo na bang kaluwasan ni Jesus? Nasiguro mo na ba kung nasa kapadulong humaning kinabuhi sa kalibutan? Si Jesus nagtanyag man kanimo kaluwasan alang sa imong kasalanan. Bisan unsa ka itom ug kadako sa imong sala, hinluan maniya kunimong hinulsulan. Si Jesus lamang gayud mao ang dalan sa langit. Dili man ang imong mga maayong binuhatan, kay ang binuhatan sa iyang atubangan daw sama-sama hugaw nga trapo lamang. Sa Jesus nagtanyag man kanimo kaluwasan alang sa imong kasalanan. Bisan unsa ka itom ug kadako sa imong sala, hinluan maniya kunimong hinulsulan. Bisan unsa ka itom ug kadako sa imong sala,